Noemi, dali rani kanon ka Noemi. Padala pa ni. Danay sinita mo. Wala na, ugnaw na kante. Ugnaw na. Hinay mo kayo ko dapat. Gani, dugay kayo mga boot. Ito may lagi siguro. Ano naman na. Bayot na. Bukas ka to dito me. Gani man na. Nana ma. Asa man na tong box? Ito ako na. Sige po, dala-dalag ka din na. Baka nangita kong Milo. Salamat na nabot. Tagal. Kailangan kita ka. Di mo tayo sa nilabot eh. Nakang bulsa man. Wala kay bulsa. Ikaw hindi, nakay bulsa. Abi, abi, abi. Ano yung bulsa ni mo? Dito. Abi, abi, abi. Abi na lang. Salig sa bulsa. Ito na ginagawa ito sa Siga na lang siga. Wala na daw. Laliyan ko na sa sunod ko. Wala lang siga. Kamana lang kamana eh. Kamana kamana eh. Amo ang gani sa pinakatungkol mo rin lakuan. Boyan na bola na sa. Nidako lagi balik sa mood. Di katag na ba? Katag na gani. Dito man na siya gikan oh. Baru pa nila gidagan dito. Dari ka. May aso na ganina, may sa tabang wala ka nang. Ano ba Jessic Agi oh? Ano ko kabantay ni JJ dari Adjilu? Yung papa ako nagantay din na. Bakit yung mga papa? Kamu gani. Hakot naman nila JJ po doon.